Ingon pa isa nang pag-abot na mo na ito ilan ni Bibiana. Siya nga, apa, tabahaw na na mo. Wala ko naging na. Datar. Yan na yung ko nga ayo. Ano ka na sa tubig ka tanan. Guys, diyan na ta din hila ni Manang niya human akong edit, save na lang ni siya. Nya nakapahuway na sad ta guys gikan sa init. Mong maligo na ta. Kay nagagas pa yung tubig danhi oh. Gasa pa yung tubig danhi guys. Maong maligo ta. Dara. Nya pa daw ni sa gabi magundang sus lamia diri daghang kay tubig dito pa man sa amo sus ginuko ko bisag pang bubo sa CR wa diha. Lisod gid kay oh guys. Kuan dadto sa ubos nga walay tubig. Ya dili pa kuan pang mga bata pag kuan kay wa diha si Wala na dito sa kwan din katong tangki. ulo. Wa say sulod. Ngano mo man to sulod? Gi kuan na to di na to gipagasan dadto kay private be to dadto nga tangke unya kay gi ang nanag-ob kay giguba-guba man pud ang labat. Di gi close. Kay mga wa may mga batasan. Nato sa kuan guys katong tangke nga mong labhanan dadto sa ubos. Kanang gi kuan wa na gipa agasi dadto. Wa na gipakuan kay gilabat gikural man to siya pero naay agianan kay na may tangke. Naay agianan daw be kay ang mga tao nga ang panag-ob nga way mga batasan kabalo nga kuan na naay labat naay kural gi guba-guba ang kural. Giguba-guba man ang kural di. Muna nga gi close dadto niya, gi close sa tag-iya. Nakatong ilan ni do sa una di ba naman dadto og bayaran. Mula naman to. Na naman wala sa nayaga sa to. Ambot sad unsay problema dadto nila nga nung nawa naman pud to ah. Pero naa dadto isa ka tangke katong dito sa ubos na bitaw. Naa dadto pero wa man tubig way sulod na gigikan dinhi sa bukid kay gikan ba to sa bukid. Gyapon ang kuan namutong wala na wala gyapon nahimo. Wala gyapon da tubig, walay sulod ka ganiha. Kay dito ta mi agsag-ob ka ganiha balag ka na magdala rami sa galon ginagmay ba. Alam diha. Nahuman na ta og kaligo guys. Unya paniud to libre tag paniud to dire. Ayun to ta guys. Mong suda na ang tinapa, na ay bulad, na ay suka, way sili. Request pag Ano sili. sili? Kaon ka lang gani ag. Agulay mong takon niya. Mura magkuan na piki na. Kami na mong kauban guys nga mura man ni bidugo ding Ngano mo kaganiha ra man niya. Ngano man? Eh ko saya arsaha sa nang container. Gidaan nagakunang daw nagsutoy paglakaw guwati ko wagi nagbali-bali bumaking pa ko sunura sa dagi siya. Di na ako kadaog kay sabi ko. Kita pa ipa sa Bumaking pa ko ingo na natagadto dito. Sunura siya dyan daw siya. Magkatulugan ta. Ingo nga pagpalit sa sabon ka. Tsakapoy sa kayo. Palit sabon ng shampoo. Kay dito ron taming kiligo kinagagas. Tsakapoy sa kayo. Naglakaw ako sa ako. Abiyaan dyan ako siya. Nagsunura ka sa siya. Tudloy ang pagmotor. Nga makadala siya nga kamo do angkas. ay pasakay mo. Nagsunura na sa siya. Agkuan na tala itong motor ka itong wala yung tamak-tamakan ba itong Honda Click ka. Ano ba to kay? Ang kulba man. Pag makuha ng break ba, di ka kabantay. Lapos ka din. Agyaw na kayo doy nga. Ayaw na na kay. Ano na ayaw na kayo kung kuha na to lang doy. Maimpas ng imo doy. Ano sa ayaw na na kay. Delikado mo na kung makuha ng break. Lapos gid siya. May manggod ng inana nga kuhan kay. Lumago lang kami. Na may handbrake, na foot brake. Na kung mawala ang handbrake, na may foot brake. Asa nga sa'yo ko na pilingon. Na kung katong Honda Click kay. Delikado. Masayon naman to siya. Agdriban. Sayo Ay na mura sa kanya kwarto da. Manipes. Oo, natay kuan Vincent. Dili na to dihon. Imanipes na to. Oh, imanipes. I-claim na yun. Claim bongga. Pupuntahan ko na yung motor. Na, ikaw mo pilingon. Kani dai mo tinuod nga pilingon. Hindi mo tinuod ay. Dili kay ako, iya pandamay ra iya.
Don Boyet, kaon yun. Kumusta? Wa na. Wa na gi barino imong utok. Ba may barino imong utok nga itong gani medini nga ingon man si mana nga na naglakaw si Boyet kay gibarino. Kabalo day kag barinon Boyet. Untay malot. Ikaw ra. Wala malot tuloy Kuntra sila. lang arot, malak. Nga, igagaw mo na sila. Di siya pakasagang sa iyang kuan ni Malot, baba. Hindi pa kasi nga yung lati ni Malot. Si Malot maglati na. Damay ng tao. Kani mo kuan guys, kani mo pilingon. Nya iya rang idama kuan din nako. Na ingon pa isa nang pag-abot na mo dito ilan ni Bibiana siya nga apa trabaho na mo. Wala ko lagi na Katar. Nya nga mo ko nga ayo. Ano kana sa tupi ka. Ay, nakalipag ko na yun. Ingon man ko ayo, may gani ka ba sa tao? Kay na tao ah. Abo to dila Bibiana ba? Isa nga pangay trabaho na mo. Aga pa ka pa. Iya nga agbaklaya ra ta ba? Kapoy ko no kayo kay nanas kasada lapon dito sa sagbutan pamiwa siya na yung kapoy. Pang. Napapin sa mo ko rito. Kaon tagas. Kapoy de ka na eh. Di sayo na mong biyahe karon guys. Ano may dati lagi? Mas mama siya labalay or nagtugbong. Murag layo-layo among biyahe karon. Man ya lola. Naram si Minyo nun dito. Dito na ba siya katulog? Dito na nagibilin. Hindi ka kaunay nag-light kami. Nagkapi ko lang. Ay, alas na dito. Saan oras ang kauna? Daw. Pagkabot ko niyo, mapasag ko nang magkaon na tuman. Babong gidala to di mong tamban oy. Bersambang ko. Ba, dali dudong mo Palitan ng kape. Babahaw na ko. Lugusan ang ginagkar sa akong TL. Awa na uban si Koreana. Ano sa Korea na dahil? Balay. Kaya nakadala mi sa shampoo ug sabon ug magdaldalan ako kay agasa ding tubig dato ni kuan. Ambor. Lalo na ako kung Dili schedule agas makaron. Sa lakad lang ako na diya. Wala agas mo. maong Kay mo pa rin sa schedule ni Pareho sa. man na si Jul, padulong balingon. Padong sa inyo na. Kana siya kuan, padong na dito sa inyo. Na ang problema ano mo may tulog sa ubos. Alam kayo, di nagurot Daghan ba kay diya sa inyo kabulakan, sintro. Di na gid hinay na siguro kayo dito pagabot sa inyo. Daghan kay gamit. inyo. Kasi Kamu silingan mo lagi. Agka sa ilo. Amo ang dili. Kaya tuloy niya. unsa man to sila nga linya? Parehara sa mo. Dili, duha man gud siya katubo. Yan eh. Karon schedule sa amo dinhi karon adlaw. Pagkaugma dito sa pikas tubo na sa ilaha. Ito parehara at tuburo. Ay dili dai. Nay, isa katubo po niya nga tagadlaw. Wala. Naman sila video sa ilo sentro. Sa sentro ra pero kaning ato dito ginigiko dito gini dapit sa library bitaw nga tangke. May kitang kaya. may lang may magsuroy tubig unya ganiha karon kay makapalito sila to pero wala gani ah. Wa gid inumon dai. Gamay na lang to kay ang inumon man may among panghugas sa dawlong ag. Yahay ba kayo ah? Panghugas mo yun. Hugas gani sa plato. Mura ako apil ikaligo mineral na. Nawa na tubig. Ang problema gid ni ugma pag ting eskwela. Pero untod may sapa da sapa da. Okay ron to sa una kinaya nido da. Daram to to na yan ido kay makapalit. Di kurente magkatuya nido. Oh, pero ambot nga no na ana na kuan nga wa naman kuan ni. Basi mo ilaran gi kuanan nga di na pagkuanan. Di na gyapon pagkasagog. Nada to guys tag trace ang container unya kay nawala naman pud to. Okay ron to. Ay pwede na sila maligo dito sa flowing. Mga adlaw na sila. Apit. Wa mo ka to sa flowing balingan. Diyos ako ba? Vlog ba niyo? Dadapit sa bakbak. May pa ko nga di ko taga balingan kay Luyo dito sa western ba? katuod ko da ng flowing. Luyo dito sa western na adad to. Pwede Na may bayad yung kaligo na eh. May bayad. Ay, bayad. na ang nga sa kuan mo na. Ay, Para trabagin na danag magtaog.
Hindi na, pwede makalungag da. Kaya parang, ang sabi, Atuan mo dito. Pwede naman ito iligo doon ilaba. Saguban na sa una. Atong dito sa katungkuan dito sa Alonso na pero dito. no, nakagulingon lagi. Si Abril, wala nang kanit siguro ito yung kasuot. Ano kasi Manguli na mi guys. Human naman mig upload. Uli na mi. Magkakapos sa mi ni Boyet dadto. Yeah, nga naman. ay Nagkwarta na na. Diligil ko nito. Ito na mi. Salamat sa paniud to. Mader, una mi Mader. Ulat sa mi dani guys. Ulatan na mo si Boyet kay nagtubil pa akong gipatubilan lang motor kay patod mi didto. Palahos na lang mi didto sa balay. Asa tag-agi? Ito sa payog. Ito sa Mm. Juri? Agian sa namo daan ang kuan. Pangas berita rin. Ano mi dinhi sa paya guys, natigwayon ni Bintoy ang kabaw kay ako po'y magtigway dito sa baka. Watan minibuyet kay palahos na lang minibuyet dito sa ubos. Kay kapoy kay baklay oy. Duwa sila guys. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So karon guys, among kuhaon ang marpel ni Saysay kay nagtawag naman tong naghimo sa marpel nga pwede na makuha. Nya kuyugon po dahil ako si Bintoy kay mamalit mi sa ilahang school supply ni Koreana. Daghang kay salamat ati sa blessings nga imuhang gihatag sa amoa. Amping ka kanunay diha uban sa imuhang pamilya. Nya magmotor ami guys, naa man si Buyet, si Abril manggod na ay duty. Na ay duty si Abril na mo nang nanawag ko ni Manang kung bakante ba si Buyet kay mahuman mi kuha sa marpel magpangas pud mi sa bukid kay para nga dito may manguan pag panita diha dito may manglabas siguro ba Baklay lang tayo ni Tiyali pa yung talisayan. kuan guys balikon na namo ang iyahang marpel kay naay sipiat gamay adyasan pa nabalikan na niya sa hapon na magato sa mi sa balingman kay mangumpra mamalit mi Diri ba to? oh. Wow. Laliko diretso ah. Harap naman ka. Ate Carlo, kung inaana ba na yung kwentro niya? Ha? Balik ka sa. Hi Marian, good morning. Good morning, guys. Kapit ka? Yan ang kanya kumanta dito. Pila ka ba? Ay. 28 ba? 28. Ito ba 28? Wala kay. Pagpila ni Maring? Hindi ka rin kapanin na ibaw eh. Maring inyo Maring kaning kuan? Oo, lang yun. Ngayon, dito ka tumplin. Hats na. Kanina lang. Patilin Maring. Ballpin Maring. Color. Ha? Color ang papel. Music. Wala pa, may lipas na dam. Duha Maring. Patong live nga. Bayaran di siya rin. 180 lang yan. Pulo dito ko imo. Itra. Nagko imo. O tapila ni Maring. Uy, ang Maring. Kapag nasa dito eh. Wala rin naman na. Tapos lang lang. 2, 4, 6, 8. Di man niya sa dirty madam. Tapilang kilo na. Ha? 280? Bali 250 lang. Kanilang wa pa naggawas ang mata. Mata. Balik 100 lang dandan ha.
Pangas sa lola. Natabuling. Lola ko. Sige. Wasay. Palit mi og pilang kilo gani sa manok? 20. Ha? 220 na di ay. Wala dire. 200. 100. Oh, Kapalit mo na eh. ha? Kapalit mo. Dili sa tupika. Karon pa mi ka palit danhi. Kani ka itimbang daw ni siya. Ato mo napait ko dito pika sa atong kuan 200. Ah, depende siguro tos kada kuon. 64. 264 o kana isa. Dayon kani dayon ah. Ang karne pilang kilo? Ha? 340. Kani na. Isa ka kilo. Tagpilang 3 sa itlog. Asi mo na may upamalit guys. Unya si Vincent, di man may masigo sa motor mo nang gikarga pag una ni Buyit. Nga balikan dapat mi ni Buyit danhi. Nana alert kayo. Diyan na mi sa balay guys. Unya ang among napalit, diyan na ate ang akong napalit nagpalit ko isda isa ka kilo then napalit ko kog isda nga dalo na ko ila mama kay dito ra mi karon maniudto. Nya. Napalit pod mig pan nga murag unlan. Nya. Naa pa jud karning manok nga buo isa ka kilo. Karning baboy nga isa ka kilo. Nya. Itlog isa ka tray. Dayon napait kog bugas, naapoy dugi isnak ni Lodong. Napapait ko si Say-Say sa white. Nagpalit pod og gatas ni Lodong. Daghan kay salamat dani ate sa blessings nga imong gihatag. Nga nagpalit pod kog uwel. 1 half. Nagpalit kog toyo, asukar. Yan ako din orange ni Lodong. Og di ara ang school supply dayon ni Vincent notebook nga dagko ang iyahang ipalit then mga papel na sila yung mga papel na ay 1/4 na ay 1 half na apoy link twice ang sa na siya basta man na siya na apoy intermediate duha ni siya kapal tagsa na sila ni Koreana nagipalitan mo na ko si Koreana sa t-shirt nga puti dayon bulpin nila bugkos ni Koreana nya ang mao po niyahang notebook ni Koreana wala na ko nagpalit sa bag kay napamay ilahang bag mong daghang kayong salamat ate isa blessings nga imong gi hatag sa amo karon daghan jud kayong salamat amping ka kanunay diha uban sa imong pamilya ug daghan pang blessings nga mabot sa imuha amping kanunay and God bless nagpalit po ko og color sa akong buhok guys react pa si Dintoy daghan kayong salamat ate sa mga blessings nga imong gihatag sa moa. Dito ila mama. Alam mo. Okay, panlabaman mi dito. Sulod na dai ni Vincent ang iyahang kuan sa iyang bag unya kay dilig sigo. Sako dato. Si Vincent kana ra ang iyahang bagon. Shoulder bag. Ako pa ngayon din niya gihatag. Yeah, guys. Nakana kang Koreana. This is thank you so much, Mommy E, for the blessing that I received right now. Like, oh my God, I'm so happy. Salamat mami sa mga sa amo. Salamat kayo sa mga school supply sa balon na. Yan na sila balon. Ready na ilang balon para sa Lunes. Daghang kayong salamat dani ate Nasulod na nako guys ang karne, ang manok ug ang isda dito sa rep niya na ay pan. Napay ko pan, napay ko kukok, mag-snack mo. Wa may nag-snack dito sa ubos kay dinhira. Guys, diyan na may dinhi ila ni Papa guys, kay dinhi may agpanlaba. Nya gitunawan ni Papa si Dudong sa gatas kay nahuman naman siya kaligo, didi ko no. Na katong pan nga mong gipalit akong gidala dinhi, gi-slice na po na ni Mama. Nga si Koreana, naghinlo na siya sa isda, napahit mig isda.
Nagpait kog bansi kang dala din kay para paniudto namo sudan. Ang katusok basta dinanghag, hinay-hinay gid sa trabaho kay balag dugay mahuman. Balag dugay mahuman basta kay kuan. Ya si mother din Si Dudong guys, sumana na siya kaligo. Nilisa na siyang mama. Humot na. Pero asa na siya dapat nagkaligo la? Basa ka na to na. Wala ra. Too. No. Amang too. Didi. Wala dide. Wala dide. Hala, wala. Wala ko noy didi. Hala, wala ko noy. Hala, wala ko noy didi. No, wala dide. Hala, wala ko noy didi. Ingon si Lula. Unya, dini ilan ni mama guys. Wala po'y tubig. Dito may nagkuha sa tubig. Ilan Joy. Nya, giwasing na nako kay daghan man. Napatuyok na nato na diha. Guys, maayong gabi sa inyong tanan. So, diya si Vincent guys, nanghugas na siya sa plato. Nanghugas na siya sa plato, mo pa may nakakauli gikan sa bukid kay nang laban mi dadto unya. Ate na ay sobra, so ako ni ihatag ni Vincent 300 ni ang sobra ate. 1 2 3. Nay sobra sa imuhang gipadala, so atong ihatag ni Vincent iyahan ng pangbalon o Thank you so much, Mommy. Like, I'm so happy to have you supporting us. Thank you so much. daghang kaayong salamat og sa tanan-tanan daghang kaayong salamat sa inyong tanan nga nag-share sa blessing sa mua. Daghang kaayong salamat sa inyo sa mga viewers, silent viewers og solid supporters og sa mga baguhang subscribers. Daghang kaayong salamat sa inyong tanan. Hanggang dito na lang ang video namin guys. Bye. By the way, I'm watching Korean drama.